Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si John John. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kasalanan ba? I love you, Joy. Oh, Junjun. Manay ka na, Joy. Kagusto ko niyo mo. May chance ka ako? Pwede o katagan sa kunin mong panahon sa pagkuna-una, Junjun. Nakalitan ko, Anita. Okay, Joy. Wa man sa ko magdali ba? O andang ko magpaabot kung tapos ka maluwi na. Ang namin ng mga babae do. Gagahi mo. Ay, maulagi do. Sige lang. Alam ko surrender na yun. Kasi ba na yung suntong ka ni Joy? Joy, kumusta naman akong giingon mo? Ha? Taw-taw damang yun nga nanguyab ko nimo. Nga, pamagig ka maluoy na ako. Tinuod ka ng gugmanin mo na ako, Jun. O, Joy, oy. Ug dili may tabong nga manguyab ko nimo kung wa pa ko'y gugma nimo. Joy, sige na, suktan ako. Sige na lang, uy. O, Jun. Ako na kang gisugot. Salamat, Joy. Tingnan tapit ako sugto na ka na. Lipay kayo may. Gisugot lagi ko ni Joy. Congrats, Bay. Ay, naaday ko'y tuyo ni mo, Jun. Unsa man na, Joy? Mananghid ko ni mo nga mular ka kong Manila. Ha? Magunsa man ka dito? Gitawagan mo gusto kong iyaan. Nasa'y pasudlan akong trabaho dito. Sa ato ba day magkalagyo na dita ani? Okay raman ako. Pwede naman ko magtawag-tawag ko. Basi mangita kaglayan dito ha? Maramantag, mga bata, ana, uy. Ngano ko din tawang mangita magkuglain, nga naamang kang akong uyab. Bantay bitaw ha? Lagi. Nya, kanong sa mga kamularga? Ikaw ba? Ay, pagulguol ya. Ikaw ko ni biyay ko uyab eh. Di ka mag-uol. Aw, mag-uol ginoon. Ay, naramday na. Ay, pero lang pala, bigod. Lingawa sa pang imong kakulingon. May kay nanawag ka, Joy. Kumusta naman ka diya, ha? Okay na, John. Maayo naman akong trabaho diri. May noon. Ikaw, kumusta mo ka diha? Niya, mingon taon ko kayo nimo. Antos-antos na ta, John, ha? Sige lang, muli na bitaw ko. Sige, Joy. Amping diya, ha? Ikaw, San. I love you, Joy. I love you too. Ya. Musta na naman si mong uyab, bay? Okay ra, bay? Nagsigira min tinawgan na, bay? Aw, may noon, bay. Kung ba? Suman, kinangga mo ko ako? Asa man? Ato tagsibo. Ha? Magunsa man tagsibo. Trabaho ko. Nga di kay kasudan dito og trabaho, day. Oh, na, uy. Naggawi ko kaliwat ito. Suman, kuy ka ako? Kuan bay, kining... Uyog tar, malingaw ka. Sige, sige. Mukuyo ko nimo. Pindot sa ning Cebu da. Pindot, uy. Sigurado dito ko ka, malingaw ka din, bay. Siguro tayo trabaho, malaan ta. Sige, bay. Ngayon sa ba, nahibaw si Joy nga, ngayon sa Cebu. Naani ka niya, Cebu? Oh, Joy. Pero man kang paibaw na ako. Oh, Joy. Nasuko ka, Joy? Okay sa may malipay ni mo, ha? Nga nagpahibaw ka nga na naman ka, Cebu? Sorry kay Joy. Saan nga, dinalian mo ko ng paglakaw, God. Di na lang ko mauli sa butuan, uy. Ha? Unsay muli? Unsay... Mubakasyon nun ta ko, pilak adlaw. Para Oh. magkita ta. Tinaman din ka, Cebu. Di na lang ko mauli. Joy, Joy. Sorry kay Joy. Sorry kay kaya. Sorry, sad nga dinig ko padayon ng mauli. Kaya na ka dito sa ato. Oy, nang luo dito. Oo, bay. Huwag mo sa gugumay ba, God nga. Mupauli ba dito siya? Tawagin lang to eh. Amami ba? Huwag magiging mo reply si Joy sa akong message da. Tawagan sa dili to bagon.
Eh, so, gool naman magmakuntak si Joy ni mo eh. Namidag yung babae din eh. Oh, bay, Ako ipilailan mo ha, para malingaw ka. Ano kong giingon niyo ba eh? Nga akong ipilailan mo, si Jinky. Ah, Jing, si Junjun. um, Hi, Junjun. oh, hi. Yung taon ka, duwata sa magkamot si Jinky ba yun eh? Oh, hi, hello. Yeah, bay. Si taon mo Jinky. Buutan mo siya, bay? Gawas ka buutan, kwapa sab. Lagi, bay? Ya, Guwapa? ya, sabi lagi lang ayan mo. Kuya, pwede yun. Dino, Jeng, imo na kong gisugot. Oh, Jun. Uyab na ta. Salamat kay Jeng. Ya, lingaw na karon kay uyab na mong Jinky. O, bay, ug salamat kay bay, ha? Ah, okay na, bay. Gusto kong malingaw ka. Okay, ikaw ba? Nagsignahon na ni Joy, ha? I-focus mo na ni Jinky. Ha? Buka yun? O, bay, may natabo ginamang Jeng ki. Agoy. Wa, gili mo kagwantas, ha? Oh, hindi gina malikayan, bay. Basta maguyab-uyab, namin ginapaingon. Ngano day nga nakikita man ka na ko, Jeng? Naku, importante nga tuyo ni mo, Jun. Oh, ano sa mana nganong guol man kay mnaong, ha? Jun, mabdus ko. Utsa? Mao na, Jun. Mabdus ko, ikaw nga mahan. Um, Jun, at sa'yo kong buhaton. Mamatay ko kung papa ko mahibaw siya nga mabdus ko. Huwag may magamahan sa kong mabdus. ug kinsa may nag-ingon nimo nga way mga mahan sa imong gisabak. Jeng, ay kabala ka. Dili na ko daganan ang akong responsibilidad. Ug andam ko mga asawa nimo. Salamat, Jun. Yatis, ha? Nasa ato pa? Pagminyo lagi ka. Anagid bay. Saon nga nakapamabdos man ko. Nya, nusa magamadto lang Jinky. Karong Sabado bay. Moadto ko sa ilang probinsya kay mga tubang ko sa iyang mga ginikanan. Asuman, banati ka? Pwede ra sad. Andam na ako mga gamit. Andam na sa kong makikatubang sa mga ginikanan ni Jinky. Walang mahibaw isa. Nga anhira day ko maminyo sa Cebu. Uy, si Jinky magkaning nanawag. May number mo ni. Hello? Hello, Jun. Uy, kinsa ni? Wa na ka makailan ako. Si Joy ko, uy. Uy, Joy, ikaw din eh. Oo, bago din akong number. Uwa kami nga wan ako. Ha? Sorry kayo ha nga. Dugay kung wa mo contact ni mo. Tugwa sa ko ganahing mo to bagon manawag ka na ako. Okay Roy, way problema na. Gamay ra man gid unta to nga problema ba? Pero imo lang gidako ba? Saon? Nang luod naman gug ko, wa ka mananggit na ako. Gamuan na di kag sipo. Okay Roy, kalimti na to. Di ana ba ako sa Butuan? Oh, naana day kadiya sa ato day. Ganiha pag ko naabot. Paulit na diri pig, gimingaw na kay kunin mo. Joy, sorry kaya. Dili pa ko may mong pauli di sa ato. Ha? O may tingali Joy nga hinahinayan ako ni mo kalimot. Jun, ngano day ka? Joy, minyoonon ako. Unsa? Jun, mahimo pa? Ayaw kong binuangi. Wa ko magbinuang nimo. Tinurang akong gisulti. Nakapamabdos ko diri. O paingon na gani ko ron nga mga tubang sa mga ginikanan sa babae. Unsa? Jun, ganun ipo manikibuhat na ako. Wa manod ako magbinuang di po. Sasad tingali ni mo. Kaya nagludluod man ka. Unya, di na ka mo reply sa akong mga message nimo. Kung tawagan ka, di man ka mutubag. Ang tod nga, nakakita na lang kong lain diri. Kalain ni po, Jun, uy. Pasaliw ako, Joy. Di lang yun kita ang angay sa usag-usa. Maong Joy, kalimti na lang ko, okay? Tulala sa isang kabi, lumuni-muni.
Naloy ko ni Joy kay na-feel gid nako nga love ako niya. Apan mas gipili na ko si Jinky kay may tulubago naman ko niya. Og sa pagkakaroon, malipayo na nga mong panag-uban ni Jinky uban sa among anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.